Gisuportaan ni Gobernador Juan Garcia ang pag-file sa sertipiko sa kandidatura sa pamilya Villamore sa lungsod sa Carmen nga ubos sa One Cebu Party kaniadtong Oktubre 6. Ang taho gikan ni Eleanor Valeros. Midalikat si Governor Juan Garcia sa Carmen ug Katmon kagahapong adlawa Oktubre 6 aron tambungan ang pag-file og Certificate of Candidacy sa Banayng Villamore ug sa uban pang kandidato ubos sa One Cebu Party. Mipasaka na sa ilang kandidatura sila si Carmen Mayor Carlo Villamore nga magpapili pag-usab pagka-mayor, uban ang iyang igsuon nga si Gerard nga magpapili pag-usab pagka-konsihal. Ang ilang manghud nga si Mike Villamore naglaom nga makasilbi isip board member sa Quinto Distrito. Gawa sa gobernador, gikuyugan usab sila ni Kongresista Duke Frasco ug board member Andre Red Duterte isip suporta sa Banayng Villamore. Mipasaka na usab sa ilang Certificates of Candidacy ang tibuok slate sa lungsod sa Carmen nga mulansar ubos sa One Cebu Party nga mao ang partido ni Gobernador Garcia. Human sa Carmen, milahos ang grupo ni Garcia ngadto sa kasikbit nga lungsod sa Katmon aron ipadayag usab ang ilang pagpaluyo sa kandidatura nilang kanhi Vice Mayor Konsehal Aves Fe Ginuomon Leon kinsa mulansar pagka-mayor ubos sa One Cebu Party. Ug tungod kay madanihon man ang bugnong lugay nun, padayon kining naghatag og kusog kang kanhi Mayor Estrella Cleopas Aribal nga mga lagad sa publiko. Magpapili siyag balik isip konsihal. Kaniadtong miaging Martes, gikuyugan usab nila ni Gobernador Garcia ang opisyalis sa lungsod sa sugod nga gipanguluhan ni Vice Mayor Lisa Marie Munien Durano kinsa mulansar balik pagka-mayor. Kauban ang iyang bana nga si Richard Strigan nga magpapili pagka-bisi-mayor. Ang grupo ni Munien, kinsa igagaw sa mga Durano nga muatbang kang Garcia sa sunod nga pinili ay, mibalhin sa One Cebu nga partido sa gobernador. Kailang na matikdan nga mas dako ang kaayuhan nga matagamtaman sa ilang lungsod ug mga konstituwente sa klase sa pamunuan ni Garcia ug ni Frasco sa Quinto Distrito. Eleanor Valeros, Balita sa Subo.